Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kani. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isunito ang akong kasalanan sa walay pag-ibig. Isupilon ko sa ikaman na binilayan ni sarilaman sa Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ng atong mga sala. Dadon ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadali sayang ang mga tao din sa iyuta. Inutos langit naman, Diyos na mga makagagawad sa tanan. Nagasimba kami kanino, nagpapasalamat kari mo. Nagatay kami kanino, tungkol sa iyong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong sa Kristo, butong anak sa Ama. Ginoong Diyos ko sa Diyos. Ikaw nagawat sa sala sa kalikutan, kaluhin kami. Ikaw nagalikot sa tubo sa mga dawata ang pangaluyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kaya ikaw lamang ang santos, ikaw lamang pinutulog. Ikaw lamang labing halang Panginoon, Yesu Cristo. Tuban sa Espiritu Santo, tiyak sa himaya sa Diyos ka Ama. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhunon ta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon.
ug simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuang nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangup sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaobsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa pagkakita ni Atalia, inahan ni Ahasias, nga patay na si Ahasias, nga iyang anak, gipamatay niya ang tanang sakop sa harianong banay. Apan si Joas, usa sa mga anak ni Ahasias, giluwas ni Joseba, nga iyaan sa bata, o gitaguan niya ang bata ug ang iyang yaya sa usa ka sekretong lawak sa templo. Busa, wala maapil pagpatay ang bata. Sulod sa unom ka tuig, gitaguan ang bata uban sa iyang yaya didto sa templo sa Ginoo. Samtang mao'y nagmando sa nasod si Atalia, ingon nga rayna. Sa ikapitong tuig, gipatawag o gipaadto ni Joyada sa templo sa Ginoo ang mga opisyal sa mga gwardya sa hari o gipauyon niya sila sa laraw nga iyang buhaton. Gipakita niya sila sa anak sa hari nga si Joas. Gibuhat sa mga opisyal ang gisugo ni Joyada, ang pari ug nagdala ang tagsa-tagsa kanila sa ilang mga tao nga walay buhat sa adlawng igpapahulay, ug miadto sila kang Joyada. Gihatag ni Joyada ngadto sa mga opisyal ang mga bangkaw ug mga taming ni Hari David nga didto tipigi sa templo sa Ginoo. Unya gipahiluna niya ang mga gwardya libot sa sidlakang bahin sa templo. Unya gidala niya sa gawas ang anak sa hari o gikoronahan niya o gihatagag kupya sa mga balaod bahin sa paghari. Unya iyang gidihugan o gipaila nga hari na. Tapos niini namakpak sila ug miingon, mabuhi ang hari. Sa pagkabati ni Atalia sa kabanha sa mga gwardya ug sa mga tao, misulod siya sa templo. Nakita niya ang hari nga nagbarog duol sa haligi, sumala sa naandan ug diha tupad kaniya ang mga opisyal sa mga gwardya ug ang mga trompetero, ug nakita usab niya ang katawhan nga nanagmaya ug nagpatingog sa mga trompeta. Gigisi niya ang iyang biste ug misinggit sa pag-ingon, mabudhion, mabudhion. Gimanduan ni Joyada ang mga opisyal sa kasundaluhan. Dad-an ninyo siya sa gawas, ug patya si bisan kinsa nga muluwas kaniya. Kay dili man gusto si Joyada nga patyon siya sulod sa templo. Busa, gidakop nila siya o gidala agi sa pultahan nga ginganlag, pultahan sa mga kabayo, o gidala sa palasyo sa hari o didto gipatay siya. Unya gihimo ni Joyada ang usa ka kasabutan tali sa Ginoo ug sa hari ug sa katawhan, nga sila mauna ang katawhan sa Ginoo. May kasabutan usab nga gihimo tali sa hari ug sa mga tao. Unya ang tanang mga tao miadto sa templo ni Baal ug ilang giguba kini. Gidugmok nila ang iyang halaran ug mga larawan ug gipatay nila si Matan,
ang pari ni Baal, atubangan sa mga halaran, ug ang mga pari nagbutang og gwardya sa templo sa Ginoo. Busa, naglipay ang katawhan ug nagmalinawon ang syudad, tapos nila patya si Atalya didto sa palasyo sa hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoong mipili sa Siyon, nga iyang puloy anak. Ang Ginoong mipili sa Siyon, nga iyang puloy anak. Ang Ginoo nanumpa kang dabet, usa ka malig-ong saad nga dili niya bahakuyon. Balingkuron ko sa imong trono, ang imong kaugalingon nga anak. Ang Ginoo mipili sa Siyon, ngayang puloy anak. Kung ang imong mga anak mag-amping sa akong kasabutan, usa sa mga kasuguan nga akong itudlo kanila. Ang ilaw sab nga mga anak hangtod sa kahangturan, mulingkod sa imong trono. Ang Ginoo ipili sa Siyon, ngayang puloy anak. Kay ang Ginoo nagpili sa Siyon, gipalabi siya alang sa iyang puloy anan. Kay ang Siyon maoy akong pahulayanan sa kahangturan. Diha kaniya magpuyo ako, kay gipalabi ko siya. Ang Ginoo ipili sa Siyon, ngayang puloy anak. Diha kaniya patubuon ko ang gahom, alang kang dabet. Magbutang akong suga alang sa akong dihinihog. Ang iyang mga kaaway suluban ko sa kaulaw. Apan diya kaniya mo sidlak ang akong korona. Ang Ginoo mipili sa Siyon, ngayang puloy anak. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan tang Ginoo Jesus, awit sa magpagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Panasa kanila. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay og makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi atoa usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangitngit ang imong lawas. Busa ako ng imong suga kangitngit di ay pagkangitngit gayod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan. Maigsoon, gipahinumduman kita ni Jesus sa atong Ebanghelyo karon nga nadungog sa sukdanan sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Ang pagpili ba sa bahandi sa yuta o ang pagpili sa bahandi sa langit? Miingon siya, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit. Ang pangutana unsa man di ay kining mga bahandi sa yuta? No, so natural, no, kini ang mga salapi, mga kabtangan, gahom, dungog, ug unsa pa na diha nga anaa dinhi sa kalibutan, mga butang kini nga makita nato og masukod. Apan sama sa giingon ni Jesus, kining tanan temporaryo lamang. Kung natay mga sakyanan, kini tayon. Ang kwarta, mawala. Kay tungod magasto. Ang unsay uso karon nga mga butang, ug madamlag, mausab. Ug ang lawas nato, muhinay ug masakit. Kung dinhing mga butang nga manggod mga igsuon lang nato, ibutang ang atong mga kasing-kasing sa katapusan, magpabilin lamang kitang walay sulod. Wala kita'y tinud-anay nga bahandi nga gitigom dinhi sa kalibutan. Sa laing bahin, ang mga bahandi sa langit, ang gugma, ang kaluoy, ang pagpasaylo, pagtuog atong mga maayong buhat, tanang klase nga mga birtud, kining tanan mulungtad hangtod sa kahangturan. Dili kini makawat og dili malata. Ug matud pa ni Jesus, kay hain gani ang inyong bahandi at wa usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Nya dinhing tungura, atong hinumduman nga kung unsa ang atong gipangandoy, mao ang magpadayag kung unsa ang suludsab sa atong kasing-kasing. Apan unsaon man nato pagkahibalo kung unsa ang atong ibutang sa atong kasing-kasing, mga igsuon. Gitagaan kita ni Jesus og giya, mingon siya, ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo kuno ang imong mata, maputos og kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos kini sa kangitngit. Ang imuhang lawas, maputos o mapuno sa kangitngit. Kung maigsuon, kining mata, nagpasabot sa atong pananaw, sa atong kinabuhi. Nagpasabot kini, kung unsa magani ang atong mga prioridad, kung unsa magani ang mga panglantaw nato sa atong kinabuhi. Karon, kamo nga nanimba dinhi, o kamo nga naa sa online karon. Unsa man ang inyong mga prioridad sa kinabuhi karon? Unsa may paglantaw ninyo sa inyong kinabuhi karon. Kaya itong hinumduman, mga igsuon, ang mata, mao ang bintana sa ato ang mga kalag. Kung kita adunay maayong mata, aduna kita'y pananaw nga subay sab di ay sa kabubuton sa Dios. Atong makita ang uban, natong isig kaingon, isip atong mga igsuon, dili isip mga kakompetensya. Atong tanawon ang mga kabtangan, isip mga gasa di ay nga dapat natong ipaambit, dili aron hakpon para lamang sa atong kaugalingon. Muna nga dinhi, ato pong makita ang bili sa pagampo, ang importansya sa pagserbisyo, ang kaanindot sa paghigugma o sa pagpasaylo. O kining mao pananaw, magdala mga igsuon og kahayag sa atong kinabuhi. O kini nga kahayag, mao ang mugiya kanato sa pagtigom sa tinuod nga bahandi didto sa langit.
Unya ang kalahian ni ini kung kita gani adunay daotang mata usa ka pananaw nga puno sa kasina o kahakog. Ang atong tibuok kinabuhi sab mapuno sab sa kangit-ngit. Dili nato makita ang grasya sa Dios. Dili nato mamatikdan ang panginahanglan sa atong isig katao. Kaya ang atong makita lamang mao ang atong kaugalingon ug atong mga yutan-on nga tinguha, no, mga tinguha nato nga kita lamang ang gusto, ang nagkagusto. Umuan na ta nga bahala na naong uban, basta ang ako lamang ang masunod. O kining mao nga kangit-ngit, magbantay-bantay ta, no? Kay maobi ani ang magtukmod kanato sa paggukod sa mga butang nga temporaryo lamang o mga bahandi nga sa katapusan sa atong kinabuhi mawala ra. Busa mga igsuon karong adlaw atong susihon ang tagsa-tagsa nato ka mga kaugalingon. Unsa may gitan-aw karon sa ako ang mga mata? Usa ba kini ka panan-aw nga nagdala og kahayag sa akong kinabuhi ug sa akong isig kaingon? O usa ba kini ka panan-aw nga nagpriso kanako sa kangit-ngit sa pagkaisipan? Mangayo kita sa grasya sa Espiritu Santo nga hinluan unta ang atong mga mata ug ang atong panan-aw sa kinabuhi. Hinaot nga hatagan kita niya og kasing-kasing nga makakita sama sa pagtan-aw sa Dios. Aron ang tibuok kinabuhi mapuno sa iyang kahayag. Ug pinaagi niini nga kahayag magiyahan kita sa pagpundok o pagtigom sa mga bahandi nga dili gayud mamola. Ang mga bahandi nga atong tipigan didto sa gingharian sa langit. Amen. Manindog kitang tanan ug atong pangayoon sa Dios ang atong mga gikinahanglan. Si Jesus naghagit kanato sa pagtigom og mga bahandi didto sa langit. Ipunting nato ang atong makasing-kasing ato sa langit sa atong pag-ampo sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan gikan sa kaulipnan sa materialismo pinaagi sa iyang kanunay pagtudlo sa mga mithi sa gingharian magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil mupasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatabuk-ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsuranon magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang katawhan nga gitugyanan og dakong bahandi makaamgo sa ilang pagkapiniyalan inay bugos nilang panagiyahon ang ilang mga kabtangan magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga hikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan makaamgo sa katahom sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa langitnong bahandi magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdala kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa kabatanunan nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso o pagkapari labi na sa order ni San Agustin magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang paugnat sa kusog mamahimong paagi alang sa panagdait panagtagbo og dialogo taliwala sa mga kultura ug mga nasod ug nga mapasiugda unta kini sa mga mithi sama sa mga respeto panaghiusa o personal nga kalambuan magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nagantos og namatay diha sa pagtuo makaangkon sa ilang ganting langitnon magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
Langit ng amahan, ang imong gugma alang kanamo, dili gayud mausab ni mahanaw. Ihatag kanamo ang kadasig aron magalakaw kami diha sa imong presensya sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kag inyong sakripisyo dawaton nata sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa ginawa sa kalapisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagdayo paghimayon sa iyang ngalan, alang sa nakapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himo ang akining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasang kanino. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Malagibayaw nga ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay o mata. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, nahi kanimo nagadayi kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagabuhan, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Sana sa mga itaas-an, dayon ang langit sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kahitaasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, nagtubos ka na po. Pinaangkin sa imong cross, ug pagkabanhaw
luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo Amahan, niinigpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nakapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumod nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong ay gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Kay imong malaking kariyan, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausa kanina. Ipakita ta ang pag-iniksoonay. There is a news, kanagawagan sa sala sa kalimutan, kaluhi kami. Sa Diyos nanagawagan sa sala sa kalimutan, kaluhi kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eukaristiya, imo gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mahimong pagbuot, subay sa himong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itogot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon diha sa mayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami diliunta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug magalagad kanimo dinhi sa yuta
aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala na pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsilay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunantanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang nagatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kaugalingon ngadto sa imong malumungag gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok kamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo og makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pagamuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagapa kami atubangan sa imong santos nga larawan. Huwag nangamuyo kami kanimo nga tanawon mo nga maluluyo ng among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumungag gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya nga among gipagaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom. Tungog sa santos mo nga pagkabata, pamatiya ang among mga pagampo o gipadala kanamo ang kalipay o hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa amahan og sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasam kami. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang gugma og kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!